Ari sa tas gibilin ko wala tubig. Bilin, sige, bilin. At basahon, Mateo. 28, 19, 20. Mateo na. Mateo 28. Basa. Naminaw Iso, tapos 20. makakaton. Oh, okay. Basahon. Kasi takataon. Ikaw mo ingon ka Ato ato katawa katawa. katawa mo no. Yung Sinabi? ingon ka nga umasuko upon. Mateo 28, 19. Usupo. Nebe. Tungod ni ini sa inyong pagpanlakaw himua nga akong matunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan bunyagi sila sa ngalan sa mahal. Ay ato sa gamay. Ay, 19. So pag nakaana. Ano sabi mo? 18 na. So pag nakaana Brad, sa ngalan sa mga Midool si Jesus ug mingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Okay. Okay. Brad, Atong ilang saon na ron ha? giyato mo na. Si Kaya Brad. mo itong tunan na. Oh. Sige ko na to. Sige wasang basa. Pagay mo man. 19. Mo abot sa 19 abot sa 20. 23. Ano si? Kapo tayo 23 din, umli kapot 23 din. Oh 22. Wala ni kapot 22, 20 rin ko to. Oh sige tiwasa. Ah, 17. Ah, siguro na to 16. Kaya mo magnikinan niya. Panglakaw ka mo. Siguro to 16. Leong Ato siguro to 16 abot sa 20. 20. Tapos ang 20. Atong maro na. Sige sige. Ito mo di mo ano di mabutag 23 na kay 20 na buto. Ito po ah. Si kag sa Biblia na mo 23. 16 atong basahon. Ato kas mumulat. Sapan na. Atong basahon na. Sige sige. Ang napulog usa ka tinud-an miadto sa gilid dito sa bungtod sa patuan ni Jesus kanila ug sa ilang pagkita kaniya gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagdudua. 18. Midool si Jesus ug mingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. 19. Tungod diini sa inyong pagpanlakaw himua nga ako man tinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako magawan kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wala pa ko yung una. Tuduy sila sa akong gisugo. Pwede na. Ay sa tingog karit mo bata. Patay man kay 2 minutes man. 2 minutes. Okay. Sige, time align, 2 minutes ha. Tuduy sila. Tangsa. Atong Sige, start. Fire, 2 minutes. fire. Kung sa'y giingon dito, tudloy sila sa akong mga sugo. Wala yung tudloy sila paghimog simbahan. Ay, gusto ba ng Biblia? Diba? Ang gitasabot diya ba? Oh, sige. Ari atas topiko na to. Ang topiko na to, tudloy sila sa akong mga sugo. Unsa man ang sugo? Balaod. Sige, sulti niya. Balaod. Basa sa Hosea 1. Ay, sag. Mo man na balaod ba gisugo? Pahayag diha. Tudloy sila sa akong mga sugo. Abad. What? Stop. Stop. Okay, stop na nato ang time. Di ba ningon kang atong tapion ning bersikulo ha? Ayo. Ay sa gamit og Igsoon aniya ta karon sa parokya sa Palanas. Kapag sa nato eh. So nagkalit nagtugi sila sa ilang mga pagtuo. Atong igsoon diri nga si Brad Pincho nga usa ka born again Christian ug kontra sa atong pinanggang minister diri sa parokya sa Palanas. Balaod. Okay. Panginawan mga igsoon. Balaod. Ari ta sa Hosea 1. Musuwi Versikulo 7. Comment sa bitaw. Unsa man ang balaod? Sige. Ay isulti dia kakong balungon diri. Oh, bulong ada. Ay, pabasa di ba doon ma-consume time. Gusto ka oras. Dugay kain ni baga kay ni. Stop sa oras kay. Bulong naman. Stop sa. Ay, paano ba? Ayaw ra. Parang Uno shite, sana. Uno shite. Apan liguna ang imong kaugalingon kayaw pagtalaw pag kinabuhi subay sa tibok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad ayaw isalikway ang bisan unsang bahin ini ug mulampos ka bisan asa ka. dugang bersikulo sa 5 Mateo 5 bersikulo 17. Singko na po tapos, naglaan ang bahaga ang Biblia. Ato na explain ako na. 5 Mateo 5. 17. 18. 8. Timati kini samtang hanapang langit ug ang yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Praise the Lord. Sa to pa, ang gitudlo ni Kristo ituman ang balaod. Oh, sige Brad. Muy dalan matod pa sa Hosea 1, subay ni ini. Mo nang mawali ko sa radyo, haron mo musubay. Unsa may balaod pa ko? Balikan nato 10 commandments. Subay. Yo 5 bersikulo 8.
Churmio. Diyos to Cinco. na. Kada tayo dalan gisubay. Cinco. Mga iso na ako. 5, 5, 8. 8. Ayaw ka mo pakulit og larawan sa Atlas sa Asa man? sa uno, city. Siyete, ayaw magsimba og laing Dios, gawas ka nako. Unang sugo, simba. Mm. Ano mo simba di mo? Kada Oo. Domingo. Simba. Ikaduhang sugo. Ayaw pagkulit og larawan sa bisan unsa Oh, ato sa stop, langit stop. sa yuta. Unsa pa jud dalan nga atong subayan di ta magkulit og larawan. Mm. Oh, dalan man na paingon sa langit. Kung makulit ka, dalan po na paingon. Balikan mo ang sugo, dalan po na paingon sa impyerno. Oo. Primero sugo, simbahang Diyos, siya lamang. Sa tupa kamo, simbar Domingo, kay nagtu, ning respeto mo sa gatag yung kusog, gatag yung ginawa. Kay kuhaan mo ginawa, ginoo karon dahil pwede na sa ginoo. So, kanang pagsimba, number 1, first commandment, simba ang Diyos, siya lamang ang alagari. Wala nilain. So, ikaduha nga sugo, wala, musubay ang akong katigulangan. Gama og larawan, nagpista og larawan din sa lugta, muna gisaulog nila nga pista sa San Vicente. So kinahanglan iwali gyud. Dili ako ra, hasta pare, hasta pastor, iwali gyud nga ang dalan dayang ipasubay dili ta maghimo og larawan. Ikatulo nga sugo. Kay kaduha man to. Lakto lang. 2 minutes sa biyahan, 2 minutes sa hapit na time. Hapit na. Ako ra explain ng napulo ka sugo. Ay, dili, Tama, 2 minutes lang. Kuantan sa madugay man. Ay ikaduha nga sugo, dili ka magkulit. Nakaduha ko. Sige. Kaya di ka mutahod sa Ginoo, itambok imong kalagan to sa inyo. Di ka magkulit. Ikaduha nga sugo, ay katulo nga sugo. Kanang di ka magpasipala sa ngalan sa Ginoo kanang mga. Tinuod ba na ako sulti sa ngalan sa Ginoo kanang bakak mo. So kinahanglan imo ikuha nga di ka magpasipala. Kanang paglapas sa balaod pasipala na sa Ginoo. Di ka magpasipala. Ikaupat nga sugo. 2 minutes. Kanang adlaw may paulay karong Domingo ato sa Sabado man sa Time na Brad, time na Brad. Dali up. Dili, ato ang kita man. Pangutana, balik ta sa imong Balik na. bandi Pangutana, adik ka, Brad. Ato na to ra ang tana batik. Pangutana. Brad, Pangutana. mutala ko. Unsay gisugo ni Kristo sa Mateo chapter 28 verse 19? Tudloy sila sa akong mga sugo. Og Og magaubang ako kanimo ayaw. hanggang Brad, kamatayan. 19 ako, Brad. Tudloy sila sa akong sugo hanggang kamatayan. Ako mutana. At tong Diyoson. Diba yung si Kristo mo, bunyagi sila sa malan, sa amahan, sa kataman ka, wala. Namunyag ka. Nakataman ka, wala. Namunyag na ka. Nitaman ka, wala. Ayaw naklawi. Sa muti mo niya. Sa mura mo naklawi. Namunyag na ka. Brad, Ayaw naklawi. Sa Biblia. Ano yung imong gibase ang kanang napulo nga sugo ni pastor may mo bunyag. Dili. Ang sa John. Pastor may bunyag. Pastor bunyag. Ayaw naklawi ang Biblia kasi lutan Di sa ko magkana. Di ko magkana. Ingon mo dito nga. Sugo or dalan. Di ba? Sugo Pastor, dalan. nagkatumanan Dalan na. ito tumanon. Ay, ibutang na rin. Panas na ito man De pastor dia wala. De pastor wala. Dili. atong tao napay pastor. Wala. Basahon sa Mateo. basahon. Ako'y basa kay wagi pastor dire. Gama imuha. Ang magdugang sa Biblia silutan sa Ginoo. Akong basahon asa? Na dire sa Revelation. Basahan diha. Walay pastor o sa basahon kay imong giduhagan ang Biblia. Revelation. Ako sa Wala ba ka sa Revelation? ay sus kabalo langan. Oh, dili. Tagna siya yung nagkaroon na. Kami ba? Bumasa kag sumabot. Sige. Kung sa'yo matawag Revelation, panagna. Og karon Ay na. bagyo. Panagna Ay man gira. Wala gitagna sa Januan. Ako sige ha. Panagna man dahil ganda ako basa ng Revelation na. Ang basahon. Oh. Sige ha. Wala pa na maabot. Coming soon. Ako si Juan nga inyong isuon ug ingon sa buson ni Kristo. Nahitabo na wala pa. Nahitabo na wala pa. Paingon ni kon ako si Juan, masubuson ni Kristo. Nahitabo wala pa. Susunod na siya. Oh, nahitabo wala pa. Anto doon, nagtabo na na. Oh. Panagna ko na. Nahitabo niya. Sumusunod lang ko sa may. Wala yun. Ang topic karon. Ako balik ang tabo. Ay, tag ilapos topic. Ang topic ko na ko. At sa kay Bante Otso. Oh, Bante Otso. Okay. Atong balikon. Atong balikon. Niingon man si Kristo nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Imong ituman yun na wala. Ito man, kay bunyagan man. Unsay ikaw sa pabunyag? Ha? Ngalan sa Amahan sa Espiritu Santo pod. Unsa man ang amahan nga na dili.
Pangutana ko, baga ko. Ang ngalan, amahan. Ako'y nangutana. Kinsa imong amahan? Ako'y nangutana. Brad, Brad. Asa man ka, Kailangan Brad? pangutan na, Brad. Ako'y nangutana. Ako'y nangutana nimo. Bumasa ka sumabot. Di, Sa- pangutana ko nun ang imong mga kauban diya, kanang ngalan. Ngalan na sa tao, dili. Brad, Brad. Ngalan na si Ginoo, dili. Pangutan na ko. Kami nangutana. Bumasa kag sumabot. Wala pa may Bunyagi, paminap, sabto di Wala pa may kapayag. Paminaw, bunyagi. Lay. Bunyagi sila sa ngalan sa amahan. Kanang amahan ngalan na, dili. Kinsa may kinsa may restro nga, ako ngalan si amahan. Wa na bugso. Bunyagi sila sa ngalan sa espiritu. Kinsa may tawhana nga iyang ngalan espiritu. Klaro, ano Bunyagi sila sa ngalan sa amahan sa anak. Kinsa may nag-restro dito, iyang register. Kami na sa tingog. Biblia. Kinsa maron ninyo dire nga nagpabunyag iyang ngalan anak. Ning Ato na mabasa sa buhat dos, bunyagi sila sa ngalan ni Kristo, dili kay ngalan sa mga. naon sa mangga ingon ka na diha ta magkuan. Dili ta. Lay. Doon pa sa Sige, break. sige, Dili ta. Ako, Kung ana to ang pulong ba? Okay, Brad. Okay. Ang Sayop, Sige, sayop lang giingon, bunyagi sila sa ngalan. wala rin Kana, ka anay ha. parabols, panagna na siya nga. Wala. Ang katumana na sa buhat dos, 28, bunyagi sila sa ngalan ni Hesus Kristo. Haron, mapasaylo ang inyong mga sala ug makadawat kamo sa Espiritu Santo. Ug wala mo kabunyagi sa ngalan ni Kristo, wala pa mo Espiritu Santo. Yaman sa'yo po sa puto ka ng bunyagi sa sangalan ni Kristo. Ang tubag atong sa Mateo 28, Unsay mo sa Ayun, kasi, brad, sa sangalan ni Kristo. bunyagi sila sa ngalan ni Kristo. Haron, mapasaylo ang tanan niyong mga sala ug makadawat kamo sa Espiritu sa Dios. Kasabot pa ka, Brad. Kasabot ka? Kanang ako nagabunyag kini mo sa ngalan ni Kristo. Kasabot po ka ana. Basa sa Di nakasabot ba ka ana? Unsay bot pasabot ana? Ako'y nagabunyag kini mo sa ngalan ni Ayaw Kristo. mo. Ning ang mga nimo bab dire ka mo tilibagbag sa pangutan lagon lagi para out ko nimo sa bag. Ako Atong karong ano di ba? sa early Christian church ang gibunyag ngalan ni Kristo. Early Christian Church. Basahin ko nga sa bagong yung bagong Kristohanon. Early Christian Early, Church. kanang bago ba? Kinsa man na. Muna 12 ka apostol. Namo ano Unsa may tawag sa 12 ka? Unsay? Tempa. Kanu sa mga sabon imong reliyon. Pamila. Ikaw early Christian Pamila. Church ano di tao. Pamina, gipili ko ikaw. Pamina, gipili ko kamong 12 ka apostol. Wala yung gipili ko kamong 12 ka pare. Oh, tempa. Bakak na 12 ka apostol dili pare. Basa na to. Nga gipili ko kamong 12 ka. Early Christian Church. Ako Pamina ako sa- matan ko nimo. Asa mga sabon imong reliyon. Asa ka sa Lucas 6 gingon dire gipili ko kamo nga akong mga apostol dili yung gipili ko kamo akong mga pare kanang bakak mo na siya. Ay, di sa mo atong matiod so. Ning mag Nasa ko pangutana. Magla kay para makadungog ni sila. Kayo mo pare. Ning pamang ka. Pare. Saan na pakasabot ba na ikaw muluklok sumang ka. O pangutan ko Dili, ka. lukso kay- Imong para out imong Sakyan sa nako imuha kay pare mo kono be. Sakyan. Ang apostol pare mo kono. Atong babasa dire sa Ay, size ano na tana? size Nakabalo na may ana, di ka simple. Nakabalo na kabalo ana. nya lo mo mutuhan Ay, ikaw mo yung- Nito mo sa Ikaw mo larawan. yung- Kasi na nito mo sa larawan ning sanuan Brad, pero wala mo to siyang gisulti nga ang 12 ka dili pare 12 ka apostol. Brad, mo. Ay dugangin ang Bible. Mangutana sa kanimo. Tana ko. Ayaw ka lang magdugang ka. Mangutana ko. Dugangan mo hampak. Dong. Ako na ko, digri daw ako, Brad. Ayaw dugangin di ko ba? Ikaw. Ay dugangan mo nimo. Ikaw. Ikaw yung nakapare Ikaw. ng apostol. Ikaw. Gipili ko kamong 12 ingon nga apostol dili ka ingon pare. Unya mabasa kung paano apostol. Unya 12 ba? Unya 12 ba? mabasa nako. 12. O kanang 12. Oh, na mabasa na nako. 12. Unya mabasa nako. Sayop din eh. Unya mabasa Di nako. ba? Sayop din sa Unya mabasa nako. Kana imo ingon mo. Basahon nako. Kanang 12 Ay basahon nako. Pablo maaso. Ay basahon nako. Ari ta sa Unya Lucas mabasa ay nako. gipili ko kamo mga 12 ka Unya apostol. mabasa nako. O Sa sige. size. Sige. Unya Wala mabasa nang nako. gipili. Gipili ko kamo ingon nga pare. Wala. Si Kristo jo baba. Gikan sa kasing-kasing ni Kristo. Gipili ko kamong 12 ka Ay apostol. sige yo, di mabasa nako. Oh. Ang sabi mo Mabasa ba? niya Unya siya. dili. Oh mabasa nako. 12. Gipili niya ang 12 Sige, ganun. apostol dili O, mabasa na ako. Ay, ito isa. Isa lang, Atong panahon na milugsong si Jesus usa sa bungtod aron pag-ampo ang tibuok gabi nag-ampo siya sa Dios pagkabuntag sa 13 pagkabuntag gitawag niya ang iyang mga tinunan
gipili niyang 12 kanila, ginganlan niya apostol. Ginganlan niya 12 ka apostol. Basa atin ang basa niyo daw. Basa parang dili bias ba? Basa daw. Right ni mo ka. Ano man siya basa mo, basa niyo. Kuha ba? Sa 13. Kabasig namakat ko. Dire 13. Nuibi man na. Sa Lucas Liko 12. man ka, Brad. Sa Tracy oh. dara, sige. Niadtong panahona mitungha si Jesus sa usa ka bungtod nga gakog mga kabrad. Sige. Aron pag-ampo og sa tibok gabi nag-ampo siya sa Dios. Oh. Sa pagkabuntag na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya nga 12 kanila ang ginganlan niya apostoles si Simon. Tapos na ginganlan, ginganlan pa jud apostoles. Ara pa ko amigo, pare. Brad, Batihan eh. Wala na ko, Brad. Batihan. Oh, sige. Batihan. Batihan. wala na ko. Okay, dapat. Ako na po katawa nito. Brad. Ako, Brad. Tapos ng misa. Last na ko, wala na. Ningon man ka mga apostoles. Dili ako. Kanang Biblia gasto na gibasa. Nabasa ito nga ang gisugod ni Kristo mga apostoles. 12. Nya ikaw nagsayaw ka sa pulong sa Kristo, ni Kristo. Apostoles ka dili. Tinon-an. Tinunan. Taon man ko Bible. Tinon-an. Yan eh. Ikaw na. Asa ka tulo nimo? Anong Bible? Sa Biblia wala. Kapatulog sa Biblia man. Ningon ka mga apostoles, ang pangutana kinsa ka tulo nimo sa mga Kaluwasan para mo. kalawasan ako. Ano ba? Pagto, nagikan sa pagpamati. Nakapati magbo. Pagto, nagikan sa pagpamati. Nakapati sa Biblia. Pagbasa na ako, nakapati ko. Nakapati ka sa apostoles. Ang pagto, nagikan sa pagpamati. Ang pagpamati, nagikan sa pulong sa Ginoo. Gikan mo yung pulong sa Ginoo. Kinsa man nadunggan So, nimo sa naluwas mga ko. apostoles? Mga tana ko. Wala pa. Kinsa nadunggan nimo sa mga Naluwas na apostoles? baka. Kung saan pagkalusin mo, laklak taon na ganit ka. Diba? Ningon ka mga apostoles na niya. Gawa na ko kas may balita. Apostoles ka na. Apostoles na ikaw. Gireview na lang ang diwali. Gawalin mo ka sa balita. Gireview na. Reverse. Wala mo ko sa review. Reverse. Gireverse na ako ang pulong sa mga apostol. Maingon sa Pablo Pamina. Ang nagwari nga wala. Gisultis Ginoo. Wala. Lahi. Sa among ginasulti. Pagtunglo. Sa ito ba? Reverse nimo. Gireverse na ako. Ang pare gireverse. Ang pastor gireverse. Puro reverse. Ang diwali. Puro giusap. Kaya ang pulong sa Ginoo gilabas. Kanunay labas hangtod sa kanunay. Mahanaw man ang langit o ang yuta, pero ang akong pulong dili gyud Kinsa mahanaw. nadunggan nimo? Sa pagpakamatay nimo, ang imong anak na po'y muwali. Lesson kayo ba? Pagkamatay na to, ang mga anak na po'y muwali. Gi-reverse na. Usap-usap imong ganito. Diba, tapos na, mga igsoon, tapos na nga to. Tapos na. Tapos na nga to, debate. Salamat! Hindi sa pagtuon. Salamat mga. Pinangga nga si Brad Peryong. Brad Peryong. Ano ka ng pulong sa Ginoo? Lawat Brad. Magsalugan sa Brad. Kaya naman may mga kan Brad, lawat. Na may mga